Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyo dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyo magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Base sa pagtuon, ang mga batang 1-year-old nga sa iyong na-expose sa aso sa sigarilyo, dunay taas nga tsansa nga magka-allergic rhinitis pagdako nila. Dako usab og posibilidad nga magka-allergic rhinitis ang mga hubakon, mga dunay atopic dermatitis o eczema, mga dunay kapamilya nga naay allergy o hubak, mga taong nagtrabaho sa mga lugar nga daghang allergen. Ang allergic rhinitis dunay duha ka klase. Ang seasonal allergic rhinitis o panapanahon lang kini moatake og ting-init, ting-tugnaw og ting-lagas diin nagapanghagbong ang mga daghang pollen o kanang mga humot usab sa mga bulak ug tanom ug sagan maapektuhan ang mga bata. Perennial allergic rhinitis panagsara o kada tuig ra mahimong makasinati ang pasyente og mga sintomas bisan unsang klase sa manahon. Kini tungod kay allergic sila sa mga allergen nga wala magikan sa mga tanom, sama sa dust mite o surot, balahibo sa mga hayop, dander o mga panit nga nangalagas sa mga hayop og amag. Og sagad apektado niini ang mga idaran. Og angay masayran nga ang matag usa nato dunay histamine, usa ka natural nga kemikal sa lawas nga motabang pagdepensa batok sa mga allergen. Apan sa uban, ang ilang lawas sobra-sobra kung mohimo og histamine, mao nga kung makasimhot og allergen, makasinati gilayon og mga sintomas sama sa makita sa ordinaryong sipon. Bisan pa man og ang allergic rhinitis nailhan usab sa tawag nga high fever, dili makasinati og kalintura ang mga taong adunay ingon niini nga kondisyon. Gawas lamang kung anaa kini grabing impeksyon. Timani usab nga dili tanan adunay aktibong immune system, mao nga wala sila nagka-allergic rhinitis. O kung ang allergic rhinitis dili glan matambalan, mamahimong mo resulta kini sa problema o komplikasyon sama sa maglisod pagkatulog, hubakon, magka-sinusitis o magka-impeksyon sa dalunggan. Bisan pa man tuod, dili usa ka komplikadong kondisyon ang allergic rhinitis, mamahimo gihapon kining makaapekto sa inadlaw-adlaw nga panginabuhian tungod sa sige panghatsing o pagtulo sa sipon, mamahimong makasinati gilayon o pagpangluya o posibleng dili pa mahuman ang mga gimbuhaton sa panimalay, eskwelahan o sa trabahoan. Ang pagbatunog allergic rhinitis dili kalikayan labi na kung ang lawas dunay aktibong immune system. Apan bisan pa niini, pwede gihapong malikayan ang pagkasinati og grabing sintomas pinaagi sa pagsuot og face mask kung mugawas sa panimalay aron dili kaayo makalanghap og pollen, abog ug uban pag. Gamit og dehumidifier o air filter diha sa inyong balay aron malimpyo ang hangin nga ginalanghap. Likayi nga magsigig pang hagbas og mga sagbot diha sa imong palibot, pagkaykay ug uban pa. Pagpagi kanunay og ibulad sa init ang mga kutson sa kama og mga unlan aron matanggal og mamatay ang unsa mang dust mite nga nikupot niini. Regular nga labihi ang mga habol, bedsheets ug punda sa maligamgam nga tubig aron nga mas malimpyo kini. Gamitig mga insecticide aron nga mamatay ang mga dust mite nga nisuksok sa mga carpet, mga butang ug higdaanan. Batasana ang paglimpyo sa balay aron nga dili puy-an sa mga uk-uk o ligo ipod ang mga alagang hayop bisan duha ka beses sulod sa usa ka semana aron mga tanggal ang mga hugaw o pollen diha nga nikupot sa ilahang mga balahibo. Pero mga kamakabuhay, nasayod ba mo nga adunay natural na alternatibong makatabang sa pagkontra sa allergic rhinitis? Kana mo'y atong pag-asayron sa atong pagbalik.
EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava o rose hip alang sa atong maayong panglawas. Karon na ang panahon para mag-switch. EXL Coffee Mix 17-in-1. Bisan unsa pakalisod ang imong ginaagihan karon, ayaw pag-undang, padayon lang. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Mga kamakabuhay pa rin kamo nagpaminaw sa atong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, the maker of EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-One Skincare Oil. At iging paghihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day. Nasayod ba mo nga ang ilong giplastar gyud na isip usa ka importanteng parte sa lawas ug isip usa ka mahinungdanong mga organo sa sistema sa pagginhawa o kaayuhan sa daghan natong mga sakit ug problemang gihambin. Mao nga buot namong ipaambit diha kaninyo ang pinaka nailhan nga mga halamang gamot ug mga natural nga remedyo nga makatabang aron nga maalibyuhan o matambalan ang pagbaton og allergic rhinitis. Ang luya makatabang kini sa allergic rhinitis tungod kay abunda kini sa mga antibiotics, partikular nga mobatok sa mga virus ug infeksyon ug mutabang aron nga maalibyuhan ang mga sintomas nga dunay kalabutan sa mga allergy sama sa rhinitis ug pagpagawa sa hugaw, sakit sa ulo ug pagpalig-on sa immune system. Ang turmeric usa sa mga pinakamaayo nga natural nga pantambal diin ibana niini ang pagkasensitibo sa ilong tungod kay abunda kini sa daghanang mga antibiotics sama sa mga antioxidant ug anti-inflammatory ug makapaalibyo pa sa mga sintomas nga dunay kalabutan sa allergy sama sa pag-ubo ug kanunayng pagpanghatsing. Ug dili lamang kana, doon na po'y mga home remedies nga pwedeng buhaton para sa allergic rhinitis. Dunay mga nisaler o ganausay dili epektibo para kanila apan niya ang pipila sa mga nagahatag relief o alibyo para sa allergies. Steam inhalation o tuob, ginger tea o cha, mas nailhan sa tawag nga salabat, imnuni-muni. Essential oil for allergic rhinitis. Kung naay humidifier o essential oil diffuser, makatabang kini. Mas nindot kung ang gamitong essential oil, lavender essential oil, tungod kay naa kini antihistamine ug anti-inflammatory properties. Ug mga kamakabuhay, ani-ana ang tubag sa inyong panginahanglanon alang sa mas himsog nga kinabuhi. EXL Makabuhay Capsule ang inyuhang pagatumaron. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule na ay vitamin C, sodium ascorbate, dili lamang kana. Aduna usab kini 17 powerful, potent and effective active ingredients sama sa makabuhay, asytaba, moringa, neem, guyabano, luya, ahos, cinnamon, turmeric, mangosteen, serpentina, oregano, sambong, lagundi ug B-complex vitamins. Ug ani apang usa, sulayi ang EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend, gama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava ug rose hip. Anao sa brown sugar ug non-dairy creamer. Puno usab sa vitamina, minerales, protina ug fiber alang sa limpyo ug himsog nga digestive system. Vegan kini ug gluten-free. Ug kana ang naglangkob sa atong programa karong adlaw. Dalit kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Hinaot nga nadungagan na usab ang inyong impormasyon o kahibalubahin sa allergic rhinitis ug ang mga potensyal nga benepisyo sa EXL Makabuhay Capsule. Kung doon na mo'y mga pangutana bahin sa atong produkto guban pa, mamahimong mutawag sa among hotline 0927-405-3550. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini ang inyong nakauban, Ate Ging, hangtod sa sunod higayon, magabuhay nga adlaw ug padayon sa pagpakahimsog ug ampingi ang inyong panlawas. Excel in health, excel in life, sa EXL lamang ka. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog,
makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay.